explain nato ni siya, ma'am, dito ka sa tinuod nga tinupod nga si Jesus Christ daw. So let me explain this. Usahon ako nimo ni akong gi-encourage sa inyong pagbasa mong Bible para makasabot mo. Ayaw pagsalig sa inyong mga nadungog ra. Kay di na maayo. Ang sige panguan ra bagura ni ang kuan. Ay sorry to mention this but mostly Catholic ang magsigi og pangangkon nga sila lagi ang tinuod nga gitukod. Nani siya makita sa Mateo 16:18. Ingon siya ningon dira si Jesus Christ kang Pedro. Peter, in this rock I will build my church. And even the gate of Hades, bisan pa daw ang ganghaan sa Hades or impierno cannot against. Pasabot ug sa Bisaya pa, walay makabuntog ana nga church. Ang ipasabot ra sa Ginoo mga katawhan. Mga katawhan nga gasunod kang Jesus Christ. Dili na simbahan kay kung simbahan pwede man na atumpag, pwede man na malinog, wala nang building. Ang ipasabot ni Jesus Christ sa mga katawhan. Naabay gimension dira nga relihiyon, di ba wala? Ningon siya I will build my church. Ang church nga ipasabot mga katawhan. Mga katawhan nga nisunod kang Jesus Christ. Mga katawhan nga gasunod sa kabubuton sa Ginoo. Katong mga tawo nga na espiritu sa Dios. No? Naay Holy Spirit. Atong basahon na apay gibutang in the second stanza niya and even the gates of Hades. Ug sa Bisaya pa walay makabuntog. Siyempre kung ang espiritu sa Dios naa sa imuha, kaya nimo pagkaratilon ang yawa. Satan, in the mighty name of Jesus, pahawa. You have power. Tungod kay ang anak pa ka sa Ginoo. So maliwat ka sa Ginoo. Ang gahom sa Ginoo ihatag sa imuha. Ang glory sa Ginoo naa sa imuha. Anointed ka. So naa kay kakayahan nga mo-rebuke ni Satanas mo na gipasabot ra that even the gate of Hades cannot against or cannot prevail. Walay si bisan kinsa nga makapabuntog kanimo. Why? Katawhan ang gipasabot ra dili simbahan. Simbahan daghan magyawa sa sulod simbahan. Daghan mang maninintal sa sulod sa simbahan mao ganin ang uban nga dili naganhang mo simba. Sa 12 disciple ni Jesus Christ, di ba, nay usa nga kuan, nay usa si Judas, ang ni Judas. So ingon ana sad sa group, ang gipasabot dira. Imong kasing-kasing mga katawhan sa Dios to do the will of God. Dili na reliyon mong pagbasa mo Bible para makasabot. Mo nay lisod ka nang mubasa lang ka nga walay nagtudlo nimo. Ngano man kay ang imuhang panabot sa imuhang gibasa personal gyud kaayo unya ang interpretation, opinion ang labas or opinion ang imuhang gitawag ug ginapakita. Sama niini nga atong tagaan og reaction karon tanawa ra gud ang interpretation hashtag yung ka gitawag og kamabaw wala lang magali siya mo gamit og kini bitaw nga pamaagi sa interpretation aron makasabot siya sa iyang gitawag og gibasa. And ato ang hinumduman kanunay nga sumala pa ni San Pedro ingon pa niya sa pagbasa sa kasulatan or even ang propesya bawal gyud ang personal interpretation and opinion. Bawal na. Sama ining gihimo karon sa atong higala nga tagak nga diin naghimo sa iyang kaugalong interpretation nga kana kunong St. Matthew chapter 16 verse 18 referring na sa mga magtotoo unya pagkahuman kanang paingon nga the gates of hell shall not prevail against it referring na nga makigbattle ta sa yawa sa atong kaugalingon. Personal ra kaayo. Musukuan pa ba kanang subjective ra kaayo ang iyahang tawag ining panabot concerning sa maong text. Atong tudluan ni si Madam. May na lang bas hindi ay makita siya sa tuang video and hinay-hinay siya mga katon, makakita siya sa kamaturan. So, number 1 point. Si Ginoong Jesucristo, miingon siya nga tukuron ko ang akong iglesia. Nya kanang word ng good nga iglesia din na dili sama sa pasangil ining atong higala nga tagak. Ingon pa niya kang mga Defensor Katoliko daw referring doon na nagunahon na nga building na mali. Kanang giingon nga church sa St. Matthew chapter 16 verse 18 referring na sa institution. Dili lang kay purely tawag ining single individual or mga individuals rather nga di mituo kang Ginoong Jesucristo. No sir, no ma'am. Kung dili referring na sa institution nga gitukod na Ginoong Jesucristo nga diin mituo niya nga sumapang San Pablo may usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. So mo di pasabot kanang maong church nga gisulti ni Ginoong Jesucristo referring na sa mga tao nga mituo kang Ginoong Jesucristo nga naay kahiusahan in terms of faith. Nya syempre kung naay kahiusahan naagyud na makita nga pangulo nga gitudlo ni Kristo and atoong di man na malalis ang St. Matthew chapter 16 verse 18 kanang pangulong gisultian din na si San Pedro. Kaya declaration magud na I will I say unto thee, so mala po ni Ginoong Jesucristo, nga thou art Peter and upon this rock I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it. So indirectly speaking, kanang nga panahon declaration na nga diin kang San Pedro direkta ang pagpangulo ni ining maong iglesia kay pinaagi niya gitukod ni Kristo ang maong gitawag og iglesia. Og again, sa kunang giingon ang gitukod ni Kristo institusyon. And at the same time, kung institusyon na naanay system,
Kaya siyempre, kung naman sa sistema, unsa man na nga tawag ang institusyon, usa ka religious institution nga ilalom sa kagahom ni Kristo. Kung religious institution ka na, so buot ipasabot na anay faith, na apod na worship. So therefore, kung na anay faith and worship, religion na. Kanang giingon niya nga, church sa St. Matthew chapter 16, verse 18. So but ning giingon ni Madam nga, dili na relihiyon. First point. Second point, ang St. Matthew chapter 16 verse 18, kanang giingon na church din na, ang Diyos mismo, si Kristo mismo ang nagtawag. Muna kung tanawon nimo ang mga apostles, gitawag ni Kristo. Nya pagkahuman after kang Ginoong Kristo, tawagon ta pinaagi sa pagpaminaw sa pagwali ni adtong gipadala nga magwawali. So dili pwede nga magbasa-basa lang tag-ato, dapat na ay mutudlo. Romans chapter 10 verse 14 to 15. Og kanang mutudlo gipadala na gikan sa mga apostol pa mismo. Ang question, gibuhat ba na ni Madam? Wala, nagbasa-basa na sa ihaw nagtudlo. O pabasahon patag Biblia niya pagkauman, way magtudlo unsa may malauman nga tamang interpretasyon kung ngunaan nga klase nga tawag ining interpretation sa nakasulat sa balaang kasulatan. Number 3, pag ingon nga institusyon, subuti pasabot, kana nga institusyon, buhi na from the 1st century AD, from the foundation until now. Yang question, unsa man nga institusyon nga buhi from the time of Christ until now, dili man na sila. Dili man ang pundok ining atong amiga, dili. Kung dili, ang pundok agitukod ni Kristo ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mo nang kanunay nato gibalik-balik nga dapat magpasakop ta ni ining mga iglesia, dapat atong panalipdan ni mga iglesia kay si Kristo ato ang gipanalipdan ug ato ang gituuhan kung naa ta ining maong iglesia. So di ba? O kanang giingon niya nga, even the gates of hell, pag agwa daw kuno sa yawa na to, kinadot sa to, Holy Spirit. Dili man na mao, dili man na individual. Kanang giingon gates of hell na, referring na sa number 1, apostasy, number 2, persecution, number 3, kamatayon sa mga apostol. Ug nahitabo man na. Muna, bisan pag namatay ang mga apostol, buhi na mong simbahana. Bisan pag grabe ang persecution, for the first 300 years yung kinabuhi, buhi gyapon ng mong simbahan na. Bisan pagdaghan mitalikod, niini mo iglesia, buhi gyapon ning maong gitawag og iglesia. Dili na magagwaon siya, dili na mao. Dili na mao. Muna ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nakapasar ni anang giingon ni Kristo, even the gates of hell shall not prevail against it. Ngano man kaya kining maong simbahan na buhi from the time of the foundation until now. So, muna magbasa tagbala nga sulatan, di ta patakagsabot, kay maulawan ta. And at the same time, daghan ta mga kalag, kung naimutuon nimo nga mga inosente, manubag ka pa sa mga kalag-an ng mga nituon nimo. Nga naman, kay, siyempre, nag-history ko tawag inong murag correct, kaya pagkaman, di mo ay mong interpretation. Muna magbantay ta karon kay dili ta na nagbitbit og Biblia, dili ta na nagbasa og Biblia, tinuod na. Kung dili, makit-an og bahibaw-an na to nga tinuod na, kanang moong iyang gisulti kung kining moong bayana naa sa Iglesia gitukod ni Kristo. Kaya ang Iglesia gitukod ni Kristo, number 1, si Kristo naghatag kinabuhi. Number 2, si Kristo ang ulo. Number 3, si Kristo manluluwas. Number 4, naay Espiritu Santo. Mo nang niingon San Pablo, 1 Timothy chapter 3 verse 15. Ingon pa ni San Pablo, kay ang Iglesia ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran, dili ang individual. Mo na kung magbasa ka Biblia, madam, dapat pangitag teacher. O kana nga teacher dapat isiguro nimo gipadala na. Og para masiguro nimo gipadala na tan-awa yang history kay para makita nato or makita nimo nga kanang iyang gipanudlo tinuod gyud kung matrace nato ang kasaysayan sa nagtudlo nimo kung gikan ba na ang Ginoong Kristo. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen, and pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.